recognize that following Jesus is greater than your comfort. Dapat nimong ilhon, igsuon, nga ang pagsunod kang Hesukristo mas labaw pa kaysa imuhang comfort. Kung may nga comfort, kung asa ka komportable, kung asa ka medyo diha ka nakauyon, kung asa medyo hayahay ka, that is comfort. Sa atong gibasa kanina, there are 3 people nga gihisgutan diha sa mao nga gibasa nato. Kabalo ba mo na one of his, adunay duha ka approach na gihimo diri Ang isa, siya mismo nag-approach kay Jesus Christ na musunod. O ang duha, I mean. Pero ang isa, siya gi-approach ni Jesus na magsunod sa iya. Pero kining tulo, pareha sila o kining conclusion. Nanong dili sila makasunod. Now, posible kining unang tao, kinsa man ning unang tao? O unsa man niyang gisulti ning unang nga tao? Ang unang tao mi sangpit ngadto kang Jesus Christ samtang naglakaw siya dito sa dalan, posible para sa paghimo sa buluhaton. Gi-approach siya sa usa ka tawo, mingon ang usa ka tawo, musunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto. Usahay inana ta. Mualagad ko kanimo Ginoo, labi na kung bag-o pa kang Kristohanon. Ang imuhang yung sulti sa Ginoo, mualagad ko nimo Ginoo. Sa mga youth camp sa una, sa mga fellowship, sa ECOP, Evangelical Christian Outreach Foundation International, nga diha man ko na-mold sa ako ang pagkayang people. Una ko nagtabok sa ISB, Southern Baptist. Nakita na ako kung noon sa kainit ang mga young people. Even me, na-feel na ko ang presence sa Ginoo. Mingon ko sa Ginoo, I will follow you and I will serve you. Ang mga young people po, every time doon ay pulpit call, doon ay pagpadawat, doon ay pag-renewal of, kining kinatawag na renewal of commitment. Mukumit ang mga young people. Yes, Lord, I will follow you wherever you are. Musunod ko nimo Ginoo. Bisan asa ka moadto, bisan unsa ka lisod, musunod ko nimo. Just like nining tawhana nga mi-approach siya kay Jesus samtang naglakaw si Jesus sa dalan niyang gi-approach, siguro mingon siya, sir. Or mingon siya, magtutudlo. Kanang pwede ba ko musunod nimo? Musunod unta ko nimo. Pero abi ninyo, mas labaw nga makita sa Ginoo ang atong kasing-kasing kaysa ato ang bakba. Kasabot ko sa akong punto. Nadungog na to ang mga tao. Mamingon siya, musunod ko kanimo. Pero ang nakita ni Jesus, ang iyang heart. Ang iyang motibo. That's why, unsay tubag ni Jesus Christ sa mga tao. Ingon pa niya, si Jesus mitubag kaniya. Ang mga milo, adunay lungag nga kataguan. O ang mga langgam sa kalangitan, adunay salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit, nga kahigdaan sa iyang ulo. Nakita siguro sa mga nga tao, sa Ginoo, ang kasing-kasing sa mga nga tao, nga buot musunod kadto kaniya, sa pagtuo, nga adunay comfort siyang masinati. Abi siguro niya nga kung musunod siya kay Jesus Christ, basin mahayahay siya, basin madato siya, basin mahatag ang tanan niyang gikinahanglan. Igsoon sayon kayo ang pag-ingon, I will follow you, Lord. Labi na kung grabe ang kadasig nga imong gibati, grabe ang revival na imong gibati, makaingon jud ka, I will follow you, Lord, I will serve you. Labi na kung gipanalanginan ka. Pero mas labaw nga nakita ang tinuod na motibo sa imong heart. Following Jesus means placing our commitment to following Him before our own sense of security and provision. Ang pagsunod kang Kristo, mao ang paghatag sa imuhang pasalig. Sa Bisaya pa sa commitment, pasalig sa pagsunod kaniya, labaw pa sa security, labaw pa sa imuhang comfort, labaw pa sa imuhang panginahanglanon.
Kung ang usa ka dato, just like Manny Pacquiao, posible makaingon ta nga dali ra saya ang pagsunod kay dato man siya. Pero how about kung kinahanglan nimong manarbaho? Saan nimo pagsunod sa Ginoo? Labi na kung naay Sunday o makaingon kang matay na man ni Domingo, di ko kasimba, but Lord, I will follow you. Diha karon mabutang atong una-una. Tinuod ba gyud nga andam kang musunod sa Ginoo? Ha? Daghan kaayo ta og mga alibay. Buot kuno kita nga mosunod, pero daghan tag mga rason nga nung dili ta makasunod. Buot kang moalagad sa Ginoo, pero dili ka kasakripisyo sa mga butang nga nakahatag kanimo og comfort. Wala akong nag-ingon na kinahanglan nimong mo-resign sa trabaho, kinahanglan nimong magtinapulan para lang makaalagad ka sa Ginoo. Dili na mo ako ipasabot. Kasi ingon sa kanta gani, pag gusto, maraming paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Sa diha nga misanong kung mag-alagad ko sa Ginoo sa pastoral ministry, nagpaghuman ako graduate sa computer technician o sa driving mechanic. May amigo ko nga nagtrabaho og internetan. Pwede ko sa apply diri kay para mabansay ang imuhang naibaluan. Na master na ko that time. Ingon ko di lang siguro kay unsa man ni diri open sa Domingo dili. Sa able, balubita kang pastor ko niya, imo kong pasudlon diri So daghan og mga posible nga babag. Anto naabot ko sa Deco Arts, kanang supplier sa City Hardware. So kay balo ka ang City Hardware open sila og Domingo, kanang Deco Arts open sila og Sunday. Niadto ko kay Pastor Jackson, dili pa sa pastor that time. Kay isa siya sa mga labaw sa sulod siya nagadala og tao sa sulod sa maong Deco Arts sa section diya sa mga section sa sulod. Isa na siya sa supervisor si Jackson Madilo. So gi-approach ako sa Jack, pwede ko manarbaho diya sa inyo? Isa apply dito sa agency. O di nang apply ko agency. Ingon ko na ay trabaho Domingo dara. Isa na Ano ko na trabaho Domingo na. Niya sa man nga pastor man ko. Unsang bon saw na nimo. Ano ko nga. Sige, hangyo imuhang manager. Trabaho ko diya pero di ko mo join Domingo. So, istorya na niya. Ya ako pod gistorya pud. Pagsulod na ako, gistorya na ako. Nagpaila dayon ko nga pastor ko. Ana ang supervisor nakatong labaw nila, supervisor sa kinatibukan sa Deco Arts. Sa pastor day ka. Ano ko pwede ba ko mohangyo ma'am nga dili ko mo duty og Sunday kay pastor man ko. Ana siya nga. Tay pastor, di ba unta may musugot ana kay bawal diri ang mag-absent og Domingo. Ana ko nga di man pud ko pwede nga di pud ko mo atok simbahan og Domingo ma'am kay pastor man pud ko. So, pangyo alang ko. So mao to ningon sa pastor. Sa tanan nga trabahante diri ikaw ra gyud makaristig Domingo. Kay wa man kuy mahimo kay pastor man jud ka. Ano to? Nakaristig og Domingo, di nakatrabaho ko. Di ba? Buot kang mosunod sa Ginoo, tapangan ka sa Ginoo. Pero kung ang imong heart nimo atik-atik lang, ang imong ra gusto mo sunod pero ang tinuod ang imong heart layo gyud di gyud gusto. Kung gusto nimo mosunod sa Ginoo, makasunod ka sa Ginoo. Kini ang nakita sa Ginoo ngadto sa tao. Nga buot mosunod ngadto kaniya pero ang iyahang kasing-kasing dili tukma sa iyahang pinulungan. The point Jesus is making is to show that following Jesus is not easy. Ang pagsunod kang Jesucristo dili sayon. Basig may ka musunod ka kang Jesus para madato ka, di ka madato igsuon. Kung musunod ka kay Jesus kay nagtuo ka nga makatukod ka og balay, dili na tinuod igsuon. Kunang kana ang imong motibo. Kana bitaw sa sugod pa lang may ka mag-alagad ko sa Ginoo kay para madato ko, mag-alagad ko sa Ginoo para ma-provide tanan akong panginahanglanon, mag-alagad ko sa Ginoo para dugay ko mamatay, mag-alagad ko sa Ginoo para himsog akong lawas sa kanunay. Igsuon ang pagsunod kang Jesucristo dili sayon. Wala may ingon si Jesus Christ nga sunod ka nako kay para madato ka. Ingon si Jesus Christ na diri sa kalibutan sakiton mo tungod ka nako. Pero ingon siya, unaha pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamataro ug ang tanang mga butang ikadugang niya kanimo.
So unahon nimo ang pagsunod, dili kay unahon nimo ang pagpangita sa mga butang, unya mo sunod ka sa Ginoo. Kay nakita na siya ni Jesus, ug mingon siya unya sa imuha, ang milo aduna siya kataguan, ang langgam aduna siya salag, pero ang anak sa tao wala siya igo nga kahigdaan sa iyang ulo. There is no comfort. There is no easy road sa pag-alagad sa Ginoo. You need to learn nga kining pagsunod sa Ginoo kinahanglan siya og tinud-anay nga commitment, di lang taman sa baba. Ha? Kay di na mao'y gikinahanglan sa Ginoo atong baba, atong mga tingog. Wala na gikinahanglan sa Ginoo kay bisan kapila pa ka magsaad na mag-alagad ka sa Ginoo hangtod nga layo ang imong kasing-kasing dili ug dili ka kaalagad sa Ginoo. It is very difficult and it may cost you all that you are currently holding. But I promise that you will be reconciled to God. Pwede ganing ang tanan nimo nga naangkon karon sa imong kinabuhi, sacrifice pa na siya kung musunod ka sa Ginoo. Kung dato ka karon unya, basin unya pag musunod ka sa Ginoo, magunahuna ka nga basig pa natuon pag ka sa Ginoo, igsuon, basig kuhaon pa na. Ang usa ka dato nag-istorya diha sa dalan nakasabay ni Jesus naglakaw mingon ang usa ka dato magtutudlo unsa ba akong buhaton aron sa pagsunod sa aron pag puyo sa gingarian. Ay sa magbuhat kag maayo, magbinuutan ka, magsimba ka, mag-alagad ka, ayaw pang lupig. Sa gibuhat naman ako natanan. Isang ibaligya imong kaptangan ihatag sa mga pobre. Ito kuyang ulo og ni agi ug laing dalan. Ngano man lisod ang mag-alagad sa Ginoo. Kay limang kay pabaligya sa imo ang mga kaptangan nimo aron ka makasunod sa Ginoo. Ngano man nakita sa Ginoo, tinuod nga nagbuhat ka, nagtabang ka, naghatag ka, naghimo kag matarong. Pero sa laing area sa imong kinabuhi, dunay babag nganong wala ka motubo. Ug nakita ni Jesus nga ang babag nganong dili siya makasunod sa Ginoo, iyahang kaptangan, ang iyang bahandi. Ingon ni Jesus sa iyang sa iyahang mga disipulo, sa mga tao nga nagsunod siya, sultihan ko kamo. Mas sayon pa ang sulod sa kakamilyo sa lungag sa dagom kaysa niining dato. See? Kung dili nimo masabtan, unsay nakapugong, kinahanglan nimo masabtan, unsay reason nganong dili siya kasunod sa Ginoo. Naghimo siya maayo, naghatag siya ug nagtabang siya sa mga pobre, naghatag siya sa iyang ikapulo, pero discontento man siya, ningon siya, gibuhat naman ako natanan. Ingon si Jesus, baligya ng mga butang nimo, unya ihatag sa mga kabos. O di, unsa nito po? Iduko siya siyang ulo, miagi siya laing dalan, na si Jesus niingon, sultihan ko kamo, masayon pa sa usa ka kamilyo ang pagsulod sa bangag sa dagom kaysa niining dato ang pagsaka dito sa langit. Dili man makapaimpyerno ang kwarta, ang pagkadato. Pero ayaw pud sugot ng imong kwarta mahimong babag aron maimpyerno o mahimong babag aron dili ka malangit.